Sama ka din. Ayaw pag-behave, te. Mag-party taron, magligo-ligo ta dito sa foam. Salamat ng mga India. Ah, makasulod lagi taron. Awa, lagi. Sabay sa mo. Sir. Yeah! Elias. So ano na? Pasok na tayo. Pagpapasok tayo, hindi na tayo lalabas. Then maglinya ta. Let's do this. Ano pa doon sila tayo? Turo na dito. Muna na po. Go, enjoy mo ha. Pero matag kadlaw na. Lobo sa ta para makatisting. Let's go.